Insidente sa kidnapping nga nahitabo sa Milabayng Simana padayong giimbestigahan sa kapulisan. Ang PNP nakig-alayo na sa buhatan sa LTO-7 aron pagsubay sa tag-iya sa van nga gigamit sa mga suspect. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Makigalayo ng kapulisan sa buhatan sa LTO-7 aron matumbok kung si kinsa ang tag-iya sa sakinan nga gigamit sa tulo ngadto sa 5 ka mga suspect. Usa sa tulo ka mga minoridad ang nadagit sa mga suspect gikan sa barangay Kinasangan niadtong Huwebes gabi. Matod sa 15 anyos nga dalagita nga gibuhian na hinuon siya sa mga suspect sanglit, wa niya matubag ang pangutana sa mga nidagit kaniya. Atol sa pagpagkikinabi sa GMA Regional TV News Team sa Dalagita, iyang gibutya nga samtang kakuyog silang lakaw siya maigagaw sa Dan aron unta adunay paliton, apan kalit lang adunay lalaki nga nanaog sa sakinan nga nagparking daplin sa karsada. Gipugo sila sa pagpasakay sa sakinan, apan nakaikyas ang iyang maigagaw. Samtang ana siya susud sa sakinan, gitap-tapan ang iyang mga mata. Ug samtang nagdagan ang sakinan, gipangutana siya sa kabahin sa nagkalain-laing barangay sa syudad. Ug sa diwa siya'y matubag, diha na siya gibuhian. Yun ka naman yung kuyo, yung niya ko, napuntahan kay pamilya. Yeah. Gumana to kay, itabunan nila akong mata. Hilak ko kanang tabang niya. Wala naman jud. Sumuto na dala kasulod. Oo, yan niingon na tayo. Pag-ausan na siya, gamit. Ang aligasyon nga kidnapping, gisuportahan siya ang 18 anyos nga agaw. Padagan ako sa mga tao, wala siya kasunod na ko. Gipasabot sa inahan sa 15 anyos nga biktima nga posibleng usa lang kini ka mistaken identity. Gibalikan sa news team ang lugar ni nahitabo ang insidente. Batod sa pipila ka mga saksi, aduna sila nabantayang komosyon sa lugar ni atong gabi. Gani, usa sa mga biktima ang nisud sa usa ka tindahan aron magpakitabang. Daling nagpahigayon og investigasyon ang kapulisan sa Cebu City. So karon ato pong gi-coordinate nato sa sa LTO para ma-verify og kinsa ang registered owner sa maong vehicle na Toyota Innova. Ag diha dayon atong ipatawag og kinsa man gani ang maong tag-iya. At the same time, atong ipa-check ang CCTV camera nga duol dito sa giingon nila nga place of incident. Kauban si Glover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.